Hi guys, maayong udto. Hapon di ay may hapon. Na ako ipakita sa inyo. I'm sure ang mga parihan na ako nga taga bukid makailaan eh. San sa din? Ang mahiwagang Pino-on. I'm sure ang mga kaparihan akong taga bukid nakabalo jud ani unsa ni siya. Ano siya ang gitawag siya sa among Pino-on. Hinog na ang mata. Yo. Hinog na ni siya. Di man makuha. Yo. Kani. Muna siya ang ano. Hi, mo ani siya. Ano siya ang Pino-on. Hilaw-hilaw pa di ay. Pero, hilawan na to ha. Ay, tagal. Tubulon. Tubulon, makatubol na ba ni tubulon din tanyon niya. Hilaw pa gid siya. Uy, ano eh? Tingnan natin isa hilaw man. Hinog na. Muna siya ang Pino-on. Siya. Kali man good. Nani siya sa pinakaluyong outlanan sa yuta nila mama. Tapos inyo siya ha. Lang dili ninyo putlon ha kay. Kani man good sa una sa grade o sa elementary days pa nako, sa yagit days pa nako man yang amo ang kaong subukan pero ngayon pero karon na ko nakakitag balik ani karon sa pagtagol na mga good kan sa mga bukid. Kauna daghan man kaayo nyo. Pino-on is real. Naan. Mut na. Kani sa testingan na to. Sayang hilaw pa man di ay. Uy. Sige. Medyo hilaw pa nga siya kay ano. Ano na hilaw pa jud. Ngita taglain. Wala naman siguro hinog. Pa, ang hinog jud kayo ani niya kagatong bra kani medyo hinog na pero gamay. Ngita pa ta. Mina ni na kani siyang hinog na gid kaayo. Asa na to? Ngita pa taglain. Searching for Pino-on. Pino-on. Ay, nay mga mama. Murag wala naman. Pero dagan pa siya ano bunga. Balikan na nato na siya sunod ano. Sunod si Mana. Asa ano to diri? Kani siya ato na. Na hinog na gid siya kaayo. Tubulon taan niya lisod tag di ba? Sama na me, sige manghilat. May siya. Sama na, sige maghilak. Kandingan ni sige hilak. Last na kan. Nilain, hilaw na. Unsa man? Bad ka ha? Naman si panawag ni mo diha, kaon na diha. Nagkaon pag ko. Mahikot na buka ng lubida ron, bantay ka. Ang kandingan ni kasamukan. Urot na. Babus guys. Bye bye. Urot na siya oh. Bye bye.